Punta daw. Salamat niyo tani sa spot. natural BR. Tura ara ay. Tayo. Wala ko potato. Hoy! Hoy! Nice. Ara isa na lang. Ulo! Hello. Ay, tunduwa siya ka to. Kala na to ang zone ito ko. Gani. Pati as zone. DJ kita sila. Grabe ka itong usay pa. Passive as if kayo. Tik-atik Kati gani. kayo. Itira ba? Kabaho siya nga padoong ko na dito. Patat-kurits. Goodbye. We're in for a fight again. Naido ka team. My goodness. Kung po Sylvie, please lang get. Thank you. Ay, isa sa Ayala. Gatiro no. Uy, Wala tao dala sa puto, imo. uy. Ay, nasa Ayala. Okay na ako dra. Oh, siya. Yan na, sig matiros po abo. Tayo. Dili ba kanang safe sa kamo. Up. Nara kay weapon. Nakoy kuan. Nakoy kaning. Kaning Mumove ko ani ko. Pani. Ako yan na. Oh Uy, my God, pusil, ito mga niya. tag pusil. Ito siya heal. GG to siya silang tao. My God. Uy, may AR. Ay, uy, bala. Amao ni Ron. Di lagi ni mo auto lagi. Single lang lagi ni. Wala auto ra na siya. Single lang nakabutangan na. Ay, asin. Okay. I'm sorry. Nakakala mo single ka. Pala di. Naiga-AKM sa No! Wag! Nagyawan ako ba eh! kuratanan ako Figuras mo si Kalit ba eh! Di siya gatag. Boy, promise ba eh! Kuyawan ako ba eh! Nabuhay akong kalag eh! Gagi! Ang ulo siya eh! Abrihan sa lang bintana. Boy, kuyawan ako ba eh! Bay, as in yun ba eh! Ganin, ako'y handgun na nakagukas daan! Merong buong eh! Matay ka niya do. Tayo gini mo. Away sila mo. Bata kulot din. Kasama na. Ulay na ko sa balita. Ulay na ko sa balita, bay. Wala ka news. Boy, tulgan Late ka sa update. Bay, kuyawa gina ko niya bay. Promise yun. Legit, gid nga ka na nakulpa. Sa Blue House. Asa nga blue house? Dire sa 120 Southeast. Ay, Na isa sa okay. doghouse. Clash sila. Kaso lang, wala ko'y kuan. Wala ko'y scope. Bati kayo. Grabe. Bay, gisave ko sa handgun dito bay. Down choy. Luya niya oy. Be smart. Always carry a handgun. Uy, mautan ka Hala, ni bala. coming bay. Kaming week ko la. Garret truck. Gahi-gahi ni nga truck. Ni balik. Nito sa pink house katong na screen. Naining Tupad ko sa niya. 3-story. Naining tiro niya. Na SVD. Ay, red dot ya. Wagin bay, iron sight ra jud ko. Nama. Disengage sila. Kaya sala, naigatak-tak dito. Ay, May SVD dira sa pink house. Ano, dali? Oh, dira sa atbang. Nakoy ano 30 ka sa RAM. Na dira sa left nga window. Ang bisa nga saya mo be para. Nana siya, wala na. Ara. Laos. Ros na SMG mo dira sa kuan. I think may tao sa 3-story building. Ganahan ko ana.
Asa na? Nasa balkon ni Ros. Sige, sige. Oh, Sige, yeah. magbarog rad ako. May kontra sa East 105. Blue house. Nana po dyan ang iyang yeah. 16 years old. The blue Sa blue balkon. Sa operate. blue house. Da, paano na to na? Hindi naman nakabuo. Nasa blue house. Try. Lasan ako sa... Sorry. Patay ka. Lululululo! Ala! Kill it! Naagid ay! Naagid ay! Nice one. Chill. Naagid ay siya bay. Mutago ko sa doghouse. Gawa mo na natin sila, Mira. Bay. Oh, mutago ko sa doghouse. Labay ka mo, labay ka. Labay grenade. Up, yep. Smoke ko. Oy, finally kill. Uy. Musaka ko dito ha, sa ano, story. Asa ka. Story. Matay ito sa Blue House. Plano. Wala. Uy, natagpong. Pero... Pila to ka kuan. Kailangan dyan akong heal. God. Hey, Ram. Ram. Comment kill. Ros. Nakurotan po ko Drop papili. Ayaw dira. Asa Ayaw man? dira. Mga Ay, yukog. tak. Nay, coming. Ano? Tak, door. Ay, roadster. Roadster. Nalibat na ko. Di, asa na? Ali, Nag-giving dire, ay. ako, Mira. Ay. Kaya sir, ako mo din ang mga saling. Ari Ros, kanang klaro kitag view diri Ros. Bagol jud tali si gira siya oy. Ako yung sabi sila din. Na po di. Kana na po atong ano ni. Left pa ba eh? Gino. Basin ga role player na sila ayo sa. Group play. Katik-katik Down grong website. Aray, nasa upos ay. Wala matay na. Natiil lang ako. Popoy at Basya. Try. Balik ko ni. Pre kayo, layan dyan sa Buyati! O na ilayin potato ato? Knockdown, oh. 1 versus 1 na sila. Yan ang ipatay. Ros na kay bala. I'm the map. Wala na. Nahurot. Na kuno. At nga dahil siya, mag-move mo na siya. Pwede na to siya yung kamang. O, yun na ito kamang ba? Siya ra usap. Kamango na to na. Ali, Ros. Ali, isa. Wait. Kamang. I'm coming there. Tara. Dali, Ros. Naman! Literal nga kamang, Buhay oy! mo pangamang, oy, amaw! Nasa kwarto. Labi! I'm the map, de. Kaasa si Dura. Nagkamang gitaon sila, bu. Ang hiram! May bala. Huy, ram! Saan wala? Pangatag, pud mo eh. Lako diya. Pangatag, pud mo ba? Wala! Ang iyo. Mira, atag. Bangyo lang. Bagay ko kasak ka. Sus! Yan na bangyo. Paspasan, boses. Uy, Luba niya yung armor, no? Hoy, yun dyan yung ginanglan na rin ako. Rifle amo mo, tinaghan na. rifle lang mo. Pagyan daw. Ala, wala pa dyan. Oh. Uy, Mira! Gihurot ni Mira tanan. Ali, dre ay share tao eh. Grabe sir. Ako hardcore. Ara, tunga ta, tunga. Mayo kayo na pagkatunga nako. Laban din. Tara. 35 left pa. Napay 32. Napay 32. Tara. Follow the Ay, leaders. Mang-loot daw ko dari daw. Wait lang. Tingnan. Oh, may kundra na may kuhan pa daw, may car. So. Lami. Bang, ulo, boy. Boy. Agag. Luya. Mao. Grabe, napaingon dyan ko. Luya na ni. Sige ako pa nga. Luya ka ayigid. Luya niya eh. Rose, ay na ako Rose, na panay kontra Rose. Kaya magna open kini. Uy, bungatag mo mag-loot ya. Grabe Nakuha na naman. wait meeting. Nay ombre. Ay! Tay mo. Hours eh. Yati! Bangloot ko. Bangloot. Yati. Bangloot ko. Grabe kayo lang sa...
Sakit kay naigo na ko ba? Ah! Uy, naigaw sa mabaw! Ha? Hala, Nasa 150 kahoy. Nakuha dyan ni Ros at Walay. Uy, Ros, May labot. open kay ka ha. Walay labot sa kuan mo. Nasa sa kahoy. Basta talot lang. Sa mukha ni nga dula eh. Ang lood ni si Kapuya, Ros. eh. Uy, asa naman na siya? Ako itanggo nga kahoy, Ros ha. Patay na eh. Oras na storya. Tara na. Patay gamit ato. What does the fuck? Kaya eh. Uy, dali mga matay na ta diri. Ay, why? Ikaw ayaw tayo sorry. Abti ka eh. Ay, musig po ang kuwan. Yan, ano na, may mga rifle mo. Okay na mo? Naaras Yeah. Ay, kay chick padra nga. Bulo. Bulo ko chick pad. Ano yellow? Kontraw? Wala na tao. Kontraw? Nasa Solo din. itago siya. Formatas pikas. Uy, ayaw tao! Ay! Ay, tao ka! Ay, joke. Ikaw din, Aros. Napaisa, Aros, ha? Shot. Ay, Ya, tama na tingnan to. mo, Okay na to. Ang importante ni Vera, ang gimog sniper, bugo. Pwede din na. Naganang omro ni natin manipal, oh. Oji ko ni kuha sa omba. Ning stick di ko sa SBD. Gana na ko. Uy, dagan kay kong Oo, na lang medkit. kayo, Kisay mga naka-expensive iyo, na. diha. Bita lang. Car Nakoy. coming. Nay coming. Do ka po car coming. Ala, manulot ta no. Nag-iipitan pa dyan ko. Ayupan ako eh. Mira, bakit ka kasi dyan? Ayora dyan. Ano ni? Tuwod na dyan ko sa Baleros. Uy, Nag-flash nani sila. lagi. Sunod ko sa cottage. Roll. Sige, Never sige. lang. Aha. Uy, nasa likod. Ala, nalagay sa likod, nasa kilid. Kung katong Kung ni Ate. anta. Kung nanglikis Kung na. anta. Anta. Na mag-create day gyapon sa babaw. Oh, bantog ay. Lamikis lang mata. Pataya na niya. Kusad, mamatay na sad. Nuwa from the up. Gana nila eh. Thursday. Gagi. Om na mo dai ko na og SBD ka mo. Lo, og expected to na. Nagana na nila. Drop man ka. Duwa raman to sila. Ala ay. Sir. Sorry. Sorry lang. Okay ito. Shit. Take card naman. Just the fuck. Pa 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 pa. Para pa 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 pa. Pa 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 pa. La, tututog yun dito drill, dude. Yo, may Vian din. What's up?
open, matigi ko dre. Klaro kayo. May na, bukan niya tirha. Render na to dito. Pero may galing no sa hit. Nara ba siya sa babaw? Tindog. Ah, taray. Laro ho. Nasa jetpack. What the heck? Grabe, eh. Ah, grabe. Lalo. Wala ang zone, wala. Uy, dagan eh! Dagan, uy! Ala! What the heck? Ala! Wala rin ni dagan! Dagan, boy! Ala! Gagiyot eh! Matiot! Almost died ba eh, grabe. Intense auto eh. Kailan eh, kailan eh. Ah, Oh my goodness. Kapita to eh, gasiga na yung mata mo, lolo. Higilan ako tong moment. Dagan, uy! Dagan, uy! Gagi na lang mo dagan nun. Amaw. Tawa, so eh. Lingawa to guys eh. Hapita eh. Pita to, Buang, Guys, eh. wala na akong gagawa. wala yun guys. Kailangan naman mag-delete ako ng mga kakilala ko. I hope you understand. You understand, I hope. Mo sayaw. Ala, ina, nasalungan eh. Yung mas sniper si Jason, nila ba yung matutuwa ba? Tama ako. Lalim lagi ito po. Nangyari, lubit ako dramitag helmet. Ay, guba naman din yung mga ano. Bro, Taray. Hoy. pin kay ay bot Ay, man bot na. man na. Around di bot ka to. Ha? 89? Lami. Good morning, Portia. Portia! Naabtan na lang ko ng Portia ba? Mo. Yang Ganira hirap pa na tani mag-live ba? sa Oh, YouTube. good. You can use Streamlabs OBS or OBS Transfers. Ah, For tutorials, just Fuck. search it on how to live on Mukha sa bag nila ano eh. Oo. ano yung ganyan, wala kailangang sakyanan. Gani. Ya mabtan yung kontra diha na ma. Yeah. Imagine na, sige bati, Jason. mini-game na nila, mini-game ba? Abot. Ah, imagine na, lagot kita Ito na diri. magnet. Gamagnet sa Ayan ako na lupa. kinahanglan eh, aray nung dagano na lang ko. Kabawid ako nga sa Yeah, but punta. popcorn! Good morning. Namatay sa safe zone. Juniford. Juniport. Sa Dear Juniford. Charu. Oh, makan. Bisaya man ta, Juniford. Ah, Dili. Juniport. Junipord. Juniport. Oh, Juniport. Juniport niya. Juni Rich. Ah! Mao ka. Juniport. Juni Rich. Kaya na, hindi ba? Na! Ano na diya sa kuan. Ano na ma? Mao. Juniport was finally killed. Makiller. Makiller, mabati siya. Wilong na ko eh. Ako ang ipa-develop ang channel. May tutorial sa YouTube eh. Actually, ano lang, self-taught lang din ba eh. Kita ko mga tutorial here and there. Tutorial sa YouTube daghan kay na diha guys. Wa ko'y idea saan pag-edit og video, wa idea Photoshop, wa ko tanan. Okay ko idea, gwapo day ko. Ako'y Ah. Yes, live si Jason sa Facebook page niya guys. Jason Gaming. Wala lang. Punta Hit daw. hindi ko sa live eh. Salamat niyo tani sa Ang spot ano.
Natural, BR. Tura ara ay. Tayo. Wala ko eh, potato. Hoy! Hoy! Nice. Ara, isa na lang. Ulo! Lo! Lo! Sukin si daog. Siya. Silo! Second ko! Tama oh. Lo! Una man to sa nada. Tag-an ka palagi mo. Oh my god! What the heck? Oh, buti. Uy, una man siya na down.